Pautang. Ito dong. Mari katakan kayak itu. Ayo yan, doon. Jump. Game. Ay, hindi pa makulik. Kita po sako. Uy, labot. Uy, labot. Mga idol. Chat. Nanula. Tarasin mo ha. Piso si Bolsa to. Balik. Balik. Bigyan. 1-0. Two zero. 3-0. One three. Four one. Kay. Five one. Ay, 5-1 puruan. 5-1.
Sulo na po na niluwak. O, sunta ka! Ano, kone? Pisa to! Uy, basta utak ko. Shooting! Tiralik! Tira naman eh. Sabay Ayaw, na. ang feed ko yan. Ay! Ampak ko. Buhat na. Dang, kunawot. Puno na talik. 2-5. Ayaw, food. Isa na lang. Kuwang kamot. Sos, uyot na isbol. Gabi, ay. Kaya ka na ganun. Ahod pa kayo ng umbag gabi. Tak ina ikahagwa to. 6-2. Dayo, dayo, dayo. Sabay dayo, dayo, dayo. Dayo, dayo, dayo. Ayo, ayo. Dayo, dayo, dayo. Apa daw? Uy, bakit dyan? Gana ko niya. Nabasa ako. Wala. Bay. Tay, dibitay. Dayo, dayo, dayo. Three six. Kabungong pero ba? Ay, Seven. E3. Kakalik mo man to. Ang dahilan. Abi ka riban. Dayo, dayo, dayo. 4-8. Napanaw. Dayo, dayo, dayo. patro naman, apa? Dayo, dayo. Oh, sige. Tanaw, doon. Kabila, kabila. Ay! Ito. Tugan, dali. 9-4. Hindi kayo pagkapasa ba? Ano, wow, wow. Udah ganun sa kapito? Wala. 0-4. Dali niya bitaw utso. Laro ko siguro magtitingog sa buwang. One, 4. Five, 1. Ayaw, natataw batag eh. Yan na, mabuti 7. Abot ang 7. Tugal na, mabuti na. Ay! Patambul kuman nga. Ay. Oh, bula!
5-1. Last ball, 5. Six. Bulls, tumawa, bulls. 6 last ball. Tanawa, bulls, dudong bulls. Balik lang, balik lang. Ay, balik lang. Balik, balik. Last ball size. 7-2. Taron, mabuti. Unsi na po ng mga yun. Undi, G. Di mana mo yata, di mo yata. Pundo man ang isa ka mo sa lalong. Sirito? 7-2. Adal. Bakas ba? Bakas ato ba? Para magyapon. 1-0. Ang karon na game. Itong sa abay ba magkalito player. Wait lang niyo. Guniti lang. May lingkod mo eh. Ayaw boy. Ayaw, balik. Short. 1-0. Talikod lang, praso bang. One zero. 2-0. Dampi. Tugas, kwintan dampi. Tay, tugas mong dito. 3-0. Nabagabaan ang kwintan ni Ron buanga ka, tanawon sana. Nagbike-bike pa ka dito gani, ipat mo sumay ulit kwinta, busog ka. 1-3. Bulls, bantayin lagi Bulls. Mag-out lang Alex. Parisiba. Parisiba. Parisiba para mga plaster buka. Ah, para mga plaster buka. Parisiba lang ni Bulls. Parisiba lang. 4-2.
Si motor leg. Motor leg, malugang pala yung motor. Dito lang bayis ba? Agad dong. 5-3. Ay, 3, 5, 2. Ay, 5-2, 5-2. 5-2 ray. Ba ba, Garilio, naya. Highlights to ano. 6-2. Bayan na tayo. Box out. Di mo sagot, 20 ko na 30 pa rin. 3-6. Abay ko, Jet! Sira! Pansin buga. Sana play. Parisiba lagi ko. Alas 12. Launa daw kay 4 na dila. Kung po na launa daw mga tulo alas 4 na lang. Ay lay ka. 4-6. Patay mo jiko ni mo na. Lay. Ato kamo ikot. Siba lang yun. Pautang. 5-6. Layo. Papiso, layo. Laro na. Asur gigi kaon, pupupa. Jalan ka. Tawas yung motor. Abol ka. Dong. Bari, yatakan kayo sa sila ng wala. Ay, yan, doon. Wow! 7-5. Lumero yata eh. Duwagi bro, yung tayo, duwagi bro. Ikaw na dula. Tingtingog siya, labo ka.
na. Balik. Agad dito. Ah! Wala, tatag goals. Goals. 8-5. Balik. Ay, foul. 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 Mok, digas-garilyo na hindi mo. Parang makakul ba mo? Nawan yung amigo mo. Akala mo ka manulis mo yun. Baik-baik tayo gabi. May malam. Sige mo. Laro kayo. Laro kayo. Alisa. Oh, dagan ito. Wala, duwas. Tikas na. Wala. Alex. Alex. Tungod lagi na. Noro. Luwas. 9-6. Ay, nasa pa to. Alex. Pila? 11. 0-0. Kos. Bilin. Wala. Moy naog. 7-0. Loro. 11-7. Wala na Jin. Lipat juga to pagkasugaan na ba? Idulitan mo kang igo mo na lipat lagi lagi. Nawa oh. Last ball, City. Bungol na igong kalawa. Ito. Last ball 8. 9. Ito, hindi ko naman ito sa mga bata. Wala tayo. May tanawanan nito, dito. Abot og G's karon baby. Dali na kamot G's. Oh, yo, lumod daw. Yo, lumod daw. Kailog.
Game boy. Shout out sa akong idol. Shoutout sa kau. Game. Al, bye. Kaya ka.